Sama tong balay atong mong babarang uy nga perti man ning bagnutana diri perti yung kita ni makawayan no. Kita ni buwangan ni nga. Diri man puyo na yung bagnutan. Let's say magsigig panggunit, karena akong gamit ni pangkuha na magsigig panggunit. Buwangan ni ako ng garo ni tuyo. Buwang ka Di kumbarang. Ako man yung nagabaan ang kanagod. Uy. Ay, kumbarang. Ay, nagabaan. wah, balay sa tibuang mo na hinlo naman. Yo, mingod to noy. Sa toyo ni mo dong. Ikaw tong mga babarang rinay. Naunta ko'y tuyon mong gamay ba? Kuhaan ba akong gamit? Igawat akong gamit ba? Kabahan mo ka na ko mo. Undan ako ng butangan dong kay pagkaragyo. Sakit sa kong tuhod dong. Kung nag-arthritis pa na, unsa ba? Ah, sige noy. Siyangan, kung dala nga pambayad si mga ninoy. Undang, umunday ka na rin nga trabaho di ay. Oh? Ikaw nang tagay kong dala pang bayad di mo ni ba noy? Oh? Sige noy. Undang naman ka ng butangan noy. Ito sa kunoy, sorry sa kunoy sa pag-turbo na ko semua noy. Gi, bye noy. Uy. Wala, manday ka nag-ina ka dalang kwarta. Dali ko rin subutan na. Dali ko sabot mo, basta na kwarta. Dali. Sila kung kwarta ni tiguangan eh. Mga bitang nang gigaba-gabaan kay kwarta rin giguan. Buko daling tumir. Ano? Baan. Kasi tayo mong ingon daw. Daw, ingon na kayo. Ingon na daw. Subutan daw. Yan. Ah, wala mo gugoy giingon noy. Dong, ang down payment ato dong. Adra noy. Down payment noy. Sing kinta lang sa noy. Nya na ako nihatag tanan sa mo og makuha na gid mo noy. Oh. Pili daw sa to ang ano dong. Kini lang noy kay gamay-gamay man ni noy. Ituslok og taman sa lubot noy kay pasayawa. I-ana dong, i-ana dong. Mga pasayawag taman noy. Oh, sige dong, kasi bahala. Dong, ato dong, pabutan lang mga 5 minutes dong, kaya atuan ng... Tuwakan ko nagsagatos na yan ay. Kaya para magabaan yung tuntuan na to. Labtaan mo gamit. Kasi napakikapuno daw dong. Unyan lang ni ako idawa hatag si mga gano'y yugma. Imong kumpleto na akong gipahingos mo noy. Sige dong. Sige na, etos ko noy. Ito ko na gamit, uri. Uri. Tos udah, cellphone, pintek. Susah mending nga. Lugara diri nga wala may mga balay kayo ay may mga tao. Cellphone, pintek. Patos, bos. Uy, patos, bos. Cellphone, landong. pintek. Ah, kuning lala dong ay. Ha? Kuning lala na. Nindot man ganyan siya, bos. Ado, gapo ni cellphone na dong. Baligya ko mo dong. Oh, baligyan ako na, bos. Dato ra na. Pila man ni dong? Datag lang ko na sa imo og mga 17. Sige. Ah, di sa jugo dong. Sapatos lang. Ah, di sa jugo jod. Nindot man kay ni boss kay gamay man kay cocktail boss. Tanawa, i-testing na boss. Ah, di ka sakto ni dong. Ha? Ah, layo kay lagi di lagi ko. Oh, tama, kani. Ah, dili lagi ko. Kani, ay pintik boss. Ah, dili ko lagi. Si Wapo. makinawat planan nimo. Si pagtuon mo squad dong, kawatan nagyukikog daw. Ah, muram kay kawatag naong gani. Sige daw oy. Kay maligya ta ingon man tag kawatan. Ah, bahala ka daw ay. Kon, intik. Kamulay balag repair na kay naputol. Uy. Tapos, Saan ang baligya? Player good? Oy! Kol! Ay, sapatos, Kol. Cellphone. Intik na putol. Kol, Bilang natalan ako na sa imo og 200. Adi mo dalag kwinta ni? Ayo, Kol, kay wala na ko income, Kol. Yan saan pagsigaw ni? Ako telo, maningog ka ba? Ano po ko'y dako, Kol? Kana, Ado. Ah, wala gyapon ni dong. ihatag lang ako nimo, Kol, kay murag kapoy na magbaligya, Kol. Agna, kanay mo anti para kay ganahan ko na. Biligyan mo na dili. Ibligyan ako ni Kol. Okay ni, pang cute. Ya pintik, kanang pintik kay konon. Nga ikaw na balag sumpay na, Kol, kay naputol mo na, Kol. Ah, bonito.
Ayo, Kon. Maingat berdiri dayo. Paigo ko, Kon. Ang tagnatakpan to ni Albularyo itong isa kong ang magsitong kwarta ron mga tutabaan to. Ini kung atat si Kay, mabalag sa mga Albularyo ron. Bungal yung siyang naong yun. Pinsa pa niya, bungal yung siyang naong yun. Manaan dyan ako siya sa nga tasikis na ko, manaong yun bab. Kaya yung pari uy, maligya mo sapatos. Ay, sa bayaran sa kunidong. Pila ganyan na yung bintik? 5 na kol, ya 3 ni kol, 8 na tanan. So, tanan. Isa. Kay! Oh, usap na dong! Binuang namin trabaho ba? Aya, baga na dong! Pagtamas-tamas na yung mga kuha ba? Huy! Tungsam ka! Huy! Sakit kayo ako butkol! Ay, si Pangiyot! Oy, pre! Ikaw rin ang ilabot sa kong gamit, daya. Mula rin marmar, kaya rin magabaan ka. Labtaan, hindi ko. Kuha na, amin na! Baligyan na sa kuha ba? Sige, semua. Oh! Utsor, pag iyang baligyan ni Pintik ko, kuha no? Pagpakiyot!